Puyok mo ba? Unot gabiin na ha. Natug na mo. Nalang tamo rin na. Kara. Natug ha. Katog na. Nauna na sige mo. Unot din na. Pangitsa tamos bintana ron. Mga tog. Sige mag-unot. Mag-unot. Dagboy. Dagboy yung mga dagboy. Pangatog naman. Pangatog na. Di mo mga tog. Alas 12 na ha. Alas 12 na. Alas 12. Alauna na di ay. Alauna na. Ano ni? Pag-itsa tamos bintana ron. Adto po no. Katulgon ron. Puyo. Puyo. Awar mo. Puyo. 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 Di mo mga tog ha. Psst. Awa. Giron. Sige ron. Awa. Kita na. Pagpuyo mo doha. Pagpuyo mo. Di mo mga tog ha. Shhh. Ano mo na? Sige mag-unot ro. Panggawas mo ko. Di mo mga tog. Panggawas mo. Panggawas mo. Di mo mga tog. No, mik ko. Psst. Turbo mo ha. Tugo na kay tak mo. Sige panggiunot. Sige panggiunot. Purmang mik ko. Pag-itsa mo sa bintana ron na. Shhh. Ganahan mo mag-aunat at mus gawas ka. Mus gawas. Alauna na ha. Turbo mo ha. Tug na taka mo diha. Sige unot ha. Gawson ta mo ron. Puyo ha. Psst. Di mo mga tug ha. May mga trabaho gud, may mga gahong lawas. Dayon mo ron. Psst. Mik. Natug nas makoy imo yung gisamok din na inruol juga. Puyo mong duha. Psst. Bi, bunal bi. Puyo. Gawas mo, di mo matog. Di mo matog. Apa dyan mahuman? Ano ba? Gawas mo tamaron. Pagpuyo. Di mo mga tug ha. Sige mo. Magsigig unot. Ano tama? Ang gadagway maangoy mga trabaho gud manangoy mga gaho ng mga lawas. To. Nek. De. No. Diara ka makoy.